Kaon ta mga bay kay tatay nang gutuma. Mais ka pa na kung kanon mga bayo. Gutom na, trabaho. Baho na po tayo. Utang kong talbos gamay diri mga bayo. Gutom naman gud. Anta kay ting gutuma na. Bihis trabaho mga bay. Daw. Alami. Salamat kayo sa grasya. Anta kay siyas trabaho mga bay. Sahumok pa na. Lami sa sabaw eh. Naantan nyo mga bay. Ako yung andi talbos na po niyo. Orang begini dalik kan. Talbos kamuti, hindi talbos sa gabi. Nga. Ay subak po do. Palya. Natin nag-comment sa video gabi iba. Kasi i-improve po na imong content bay. Sumo nga kayo natanahon. Balik. Nag-iingon mga bay nga. I-scroll na lang yun. Kaya, diri, ano akong content. Pamasin rin yung mga bay kung naiganahan sa kuha. Kaya, samtang nang inabuhi ko, nang nabaho ko diri, gakaon ko, ga-vlog ko mga bay, yawat na lang ba, maka-earnings. Hindi ka ganahan sa kong video, scroll lang. Gama mga video diha mga bayang pan. Ang kapili ka ba? Ganahan ka. Nag-anar mo guning pagtanaw sa mga content mga bay. Muni pinugsanay. Di ganahan i-scroll. Itang may sabaw kay para kusgan. Narba ko tumidyan dito yung basura da. Amigo na ko. Ang siyab, kaugnay ba kay para gahi ang alho. Yeah. Ang komedyante lang. Paano nga ba eh? Sabitan nyo kaon. Kanya kung kaon ko dyan. Lami ajud kayo ni. Gahit banit.
Sama kayo sa pagtalaw mga bay. Ha? Namat kayo. Tiwasan nyo ng video kaya. Purot nyo ni. Agad, hurot yung gulay mga bay. Agad, dibilin. Haktora pag kayo nga, kuhan. Kung giluto ba nga, pang isa ka kanan. Mm.